Good morning, Siargao. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Good morning sa tanang viewers nato karon. Nga padayon ang pagtanaw din na sa tong programa Siargao TV News. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Mga ka-Siargao, ano na sabta sa laing edisyon sa itong programa Siargao TV News para na pagkatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Good morning sa atong mga frontliners, healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o ang Dinagat Islands. Lakip ang mga kasikbit nga mga probinsya nga mabuting atong live stream karon. Good morning po. Maradyo na buntag mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers, commenters, reactors nga padayon nga nagsuporta kanato. Salamat po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning Siargao TV gikan na kan Sir Glendo Susmeña Limbaga Jr. Salamat po. Good morning, maradyo na buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili ta maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na mga ka-Siargao ni Shelly Ignacio sa DOST Pag-asa. Good morning, Shelly. Good morning, Shelly. Maradyo na buntag kanimo din ha. Magandang umaga. Para nga po dito sa magiging kalagayan po ng ating panahon ngayong araw po ng Biyernes, June 25, 2021. Patuloy pa rin pong nakakaapekto itong southwest monsoon or habagat. Pero dito na lamang po iyan sa may northern and central Luzon. So asahan po natin na magiging maulan po dito po sa may western section po ng ating northern and central Luzon. Samantalang yung binabantayan po natin bagyo, na mababa naman po ang tsansang pumasok pero continuous monitoring po tayo. At kung pumasok man po ay gigilid lamang po yan at wala pong direktang epekto dito sa ating bansa. So ito po yung si Bagyong Champi, yan po yung kanyang international name. Mababa po ang tsansa pumasok ng PAR at nasa labas po yan ng ating Philippine Area of Responsibility. Isa po siyang severe tropical storm. So pag severe tropical storm po, yung kanyang maximum sustained wind, umaabot po yan ng 95 km per hour. Yung pagbugso naman ay umaabot ng 115 km per hour. Ito po'y kumikilos pa hilaga-hilagang kanluran sa bilis po na 10 km per hour. At yung kanya pong latest location as of 3 a.m. ay nasa layo po yung 1,840 km silangan po ng dulong Hilagang Luzon o silangan po yan ng mga isla po sa itaas ng Luzon, yung ating extreme northern Luzon. Sa may Visayas at Mindanao, generally fair weather po tayo, mainit at malinsangan, at magiging maganda naman po ang kalagayan ng kalangitan, magiging bahagyang maulap, and then minsan po magiging makulimlim. May mga pagkakataon po na magkaroon ng mga isolated na mga pagulan or mga panandaliang pagbuhos po ng ulan dahil po sa mga localized thunderstorm. At para naman po sa temperature, dito po sa may Visayas, sa may Western Visayas, sa may Iloilo City po, nasa pagitan ng 26 to 32 degrees Celsius. Samantalang sa may Central Visayas po, sa may Cebu City, nasa pagitan po yan ng 25 to 33 degrees Celsius. Sa may Western Visayas, Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Mindanao, sa may Northern Mindanao po, sa may CDO or Cagayan de Oro, nasa pagitan po yan ng 24 to 33 degrees Celsius. And then, Zamboanga City po, 24 to 34 degrees Celsius. Davao City naman po, asahan po natin, ang magiging agos ng temperatura ngayong araw ay nasa pagitan ng 25 to 33 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan po ng ating mga baybayin o yung ating sea condition, ay wala po tayong gale warning. Ibig sabihin po niyan, maganda po yung kalagayan po ng ating mga
baybayin at ligtas pong pumalaot, magiging slight to moderate or banayad at tamtaman lamang po ang pag-alon. Pinapayo pa rin po mag-ingat yung ating gumagamit po or mga mangisda o gumagamit po ng mga sakyang pandagat na mag-ingat naman po pag magkakaroon po tayo ng mag-ingat po tayo pag magkakaroon po tayo ng mga localized thunderstorm. Pero throughout the day po, magiging slight to moderate lamang yung ating mga sea condition. Ang pagsikat po ng araw mamaya po yung 5:29. And then, lulubog naman po ito mamayang 6:28 p.m. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Section or Center, Pag-asa Weather Forecasting Center, Mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa panahon. Pinagi na ni Shelly Ignacio sa DOST Pag-asa, mga kasyargaw. Nindot ang atong panahon karon mga kasyargaw, na ay kainit o ingat-ingat kita mga kasyargaw. Ilabi na sa mga adunanay mga edad. Ingat kita sa kainit kapaso mga kasyargaw na posible nga ang kainit mga kasyargaw magdala ka nato sa kadautan. Salamat po. Good morning. Pag-inom permi og tubig mga kasyargaw. Good morning Sir G. Pa-shoutout sa mga taga General Luna. Ilabi na sa Escamillan and Boticario family. Giganakan Sir Mariam Bella Escamillan. Salamat ma'am. Good morning. Good morning, Siargao. And good morning, Kuya G. Maradyo na buntag sa ako, Tia Tonya Solis sa Dicon, sa Barangay 1 sa Bangan, sa Dapa, watching live from La Paz, Iloilo City. Salamat, Kuya G. Kika na ka, Sir Edwin Solis Bukado. Salamat, Sir Edwin. Good morning, Maradyo na buntag. Kanimo din na. Samtang, dilit na maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita karon. Dini na sa itong programa, Siargao TV News. Propose nga mamahimong Siargao Coastal Marine Waters Designation ang Socorro giuyunan sa katawhan. Sumala pa ni Felizardo ni Mayor o Socorro Mayor Felizardo Galanida. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Sumala pa sa panawagan o sumala pa mga kasyargaw sa gikaingon pa nga tubag ni Socorro Mayor Felizardo Galanida mga kasyargaw, mahitungod na sa public consultations para na sa LGU Socorro nga na sa proposed Siargao Coastal Marine Waters Designation, ingon nga Water Quality Management Area mga kasyargaw. Giingon ni Mayor Felizardo Galanida nga ang mga residente, mga kasyargaw, pabor o willing nga mosuporta sa maong gikaingon nga proposed mga kasyargaw nga Siargao Coastal or Marine Waters. Sumala pa sa EMB Karagam mga kasyargaw, ang proposed designation nagtumo nga maprotektaran, mapreserbar o ma-enhance ang coastal waters mga kasyargaw at tungod na kalabot na mga kasyargaw sa most beneficial use ni ini mga kasyargaw. Amang proposal usa ka laing step mga kasyargaw paingon na sa pag-focus sa management in accordance mga kasyargaw sa Republic Act 9275 o naila nga the Philippine Clean Water Act mga kasyargaw nga ikonsidera karon mga kasyargaw nga coastal marine waters ang maong isla sa Bocas Grande o classified ingon nga class SA o class SB alang sa pagprotektar o sa recreational waters diini mga kasyargaw. Mga na ang latest updates dito na sa Socorro, ilabi na sa pangutana kang Socorro Mayor Felizardo Galanida kung uyon ba o musugot ba ang mga katawhan nga mamahimong proposed Siargao Coastal Marine Waters Designation ang isla sa Bocas Grande Islands. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw,
ang RHU Socorro. May paingon nga ang vaccination sa Socorro magpadayon na karong adlaw. Karong adlaw mga kasyargaw, gikatakda ang pag-resume o pagbalik mga kasyargaw sa gikaingon pa nga pagbalik mga kasyargaw sa pagpambakuna sa munisipalidad sa Socorro. Mga kasyargaw, karong adlaw June 25, 2021 dito na sa municipal gym sa maong munisipalidad mga kasyargaw. Target nga mabakunahan para sa first o second dose ang mga frontliners, senior citizens, nag-edad sa 18 nga to sa 59 years old nga nanay nga adunay balatian sa kalawasan sama sa high blood, asthma, diabetes, arthritis o guban pa. Giawhagan tanang appeal sa maong appeal sa maong priority groups para na mabakunahan kontra COVID-19. Mga kasyargaw, mahinumduman nga niatong mga niaging adlaw nagpaibalo ang RHU Socorro nga suspendihon asa o temporaryong suspendihon asa nila ang pagpangbakuna tungod na sa mandatory nga RT-PCR test sa mga RHU staff o mga healthcare workers mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa Socorro. Good morning po, Maradyo na buntag, kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning and happy birthday to Prince J.M. Rivera, gikan ni Randy Archaga Santiago. Salamat sa Randy, good morning, o happy birthday kay Prince J.M. Rivera. Salamat po. Good morning, Kuya G, pa-shoutout ako sa mga taga-barangay Konsolasyon, ilabi na sa mga Consigna family, gikan na kang Sir Tino Lubrio Consigna. Salamat sir, good morning, Maradyo na buntag, kani mo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, lalaki nga nawad-an og pitaka sa dapa. Grabe ang kalipay nga nahibalik kini kaniya. Niatong June 23, 2021, mga kasyargaw, alas 7:40 sa buntag, walay sukod sa kalipay ang gibati ni Mariano Claveria Gubaton Jr. sa dihang nahibalik kaniya ang maong mga pitaka o ang iyang mismong pitaka nga nawala, mga kasyargaw. Buot niyang ipaabot ang kinasing-kasing nga pagpasalamat ngadto na kang Arcadio Tindog Danieles, taga Daro, Barangay 2, Poblasyon Dapa, Surigao del Norte, o gilabi na sa mga kapulisan sa Dapa Municipal Police Station sa kini iyang gidayig og dakong pasalamat. Mga kasyargaw, ang maong pitaka adunay mga sulod nga mga personal ID, kwarta, ATM cards og nakit-an kini dito na dapit sa May Palawan Express pera padala Barangay 7, Poblasyon Dapa. Bisan pa man sa kapitos sa panahon, mga kasyargaw, tungod na sa pandemya, una gihapoy mga tao nga sama kang Arcadio Danieles nga malumo ang kasing-kasing. Katuhanan na kini siya naka-turn over ang pitaka sa maong kapulisan. Mga kasyargaw, kini mayong ehemplo alang na sa katawhan ilabi na sa mga dapanon o mga syargaw non. Good morning po, Maradyo na buntag. Salamat po mga kasyargaw sa inyong pagtutok din na sa programa. Samtang sa laing bahin, coastal cleanup sa Santa Monica nagapadayon. Niatong June 22, mga kasyargaw, alas 6 sa buntag, ang personahe sa Santa Monica Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Charles Amadeo, ang officer in charge, uban sa mga barangay official sa pagpangulo ni Barangay Captain Rolando Concha sa Barangay Peace Action Team, Barangay Health Workers o KK Youth Organization sa Barangay Rizal, Santa Monica, Surigao del Norte, may pahigayon sa coastal cleanup. Ang mga kasyargaw dito na sa Barangay Rizal, Santa Monica, Surigao del Norte, ingon nga parte sa PNP Santa Monica.
ang best practice sa barangayanihan. Mga kasyargaw, kini nagtumong, araw na ba pakusog pa ang Police Community Relation, inaagi na sa pagbuhos sa bayanihan spirit sa PNP o sa katauhan, ilabi na dinha na sa komunidad. Mga latest updates dito na sa Santa Monica karon. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Mga kasyargaw, salamat po sa pagtutok. Samtang sa laing pahin sa mga balita karon. 77 ka senior citizens sa General Luna bakunahan karong adlaw. Nagpahibalo karon ang Rural Health Unit ng General Luna, mga kasyargaw, nga jaoy himuon nga COVID-19 vaccination karong adlaw June 25, 2021 dito na sa RHU Boulevard. Gikan na alas 6 sa buntag, abot na alas 4 sa hapon. Jaoy 77 ka vials ng vaccines ang niabot ni atong June 22 gikan na sa Department of Health. Ini na mga 77 ka vaccines para ra ini sa mga senior citizens o ang mga A2 priority groups, mga kasyargaw. Samtang ang mga mag-second dose sa Sinovac nga taga-bakunahan nitong May 21, pwede na sa magpabakuna sa alauna sa hapon karong adlaw, mga kasyargaw. Tara na, mag-ibanta ninyo, General Luna, magpabakuna na kita. Mga kasyargaw, o nagpahinom dumusab ang RHU General Luna nga magdala o kaugalingon tubig, paypay, sanan snacks, mga kasyargaw. Masunod yapon sa mga minimum health protocol sa tarong sa pagsukbot ng face mask, face shield sa pag-obserbar ng social distancing. Good morning, Sir Rudy Ilandag. Salamat, sir. Good morning, maradyo na buntag kanimo din na. Salamat kanimo, sir. Ilabi na sa imong pagtutok din na sa itong programa, Siargao TV News. Salamat po, maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon, ang atong segment sa isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao ron. Dali, atong hisgutan karon. May tungod na sa alam na fish, marine turtles worth more alive than dead. Sipas kumukti uha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao nun. Anak kapot nato na mga kalampusan, timaan sa kadaog na tagtanan. Ang behavior sa mga marine turtles, mga kasyargaw, nagdani alang na sa healthy growth sa mga seagrasses o corals nga mamahiyaw nga nahimong vital karon, mga kasyargaw, sa mga nurseries alang na sa mga fish o uban pang bahin sa mga marine life, mga kasyargaw. Kini nagpasabot nga ang pagkawala niini tungod na sa mga poaching, hunting o bycatch, mamahimong makunhuran ang mga isda sa atong kadagatan, mga kasyargaw. Usa ka single marine turtle, mga kasyargaw, adunay value, mga kasyargaw, nga 4,797,419 mga kasyargaw ka pesos over the course, mga kasyargaw, sa iyang lifetime. Ang pagpamatay o ang keep ni ini, mga kasyargaw, o ang papuyo ni ini sa lain na mga lugar, mga kasyargaw, ilabi na ibutang nato ini sa aquarium, mga kasyargaw, prohibited o gibawal, mga kasyargaw, ilulom sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act, mga kasyargaw. Maong i-share nato, mga kasyargaw, ang pag-celebrar usab sa International Day for Biological Diversity o mapakita nato ang katauhan, mga kasyargaw, nga nag-amuma sa atong mga sea turtles o mga marine turtles, mga kasyargaw, para na makabot nato usab ang mga kaayuhan din na sa mga kadagatan, mga kasyargaw.
labi na karon mga kasyargaw ang katawhan. Ang greatest threat mga kasyargaw sa marine turtles, ilabi na sa mga forms of wildlife, ilalom sa atong mga kadagatan. Mga kasyargaw, hinumduman mga kasyargaw nga ang biodiversity mga kasyargaw, usa sa mga pundasyon mga kasyargaw aron na mamugna ang better na marine biodiversity ilalom sa dagat mga kasyargaw. Kung aduna mo'y nahibaw-an na mga dili maayong ginabuhat dinha na sa mga kadagatan, ilabi na sa mga pagpangdakop sa mga marine turtles mga kasyargaw, please report lamang kini mga kasyargaw sa illegal wildlife trade o i-report ang mga naghimo o mga illegal wildlife trade mga kasyargaw o mga uban pang wildlife crimes mga kasyargaw ngadto na sa DNR Field Office mga kasyargaw. Kay kung wala ang mga marine turtles, wala sa mga isda mga kasyargaw sa atong mga kadagatan. Mao kana ang latest updates nato karon sa atong isda sa Siargao TV o ang isdang Siarganon. Dali atong hisgutan karon. Sikas kumukiuha na ato mapadanon ang karadyawan nan mga Siargaonon, anak kapot nato na mga kalambusan, timaan sa kadaog katagtanan. Good morning po, maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Mao kana ang latest updates karon mga kasyargaw sa ingon pa natong segment sa isda sa Siargao TV o isdang Siargaonon. Dali atong iskutan karon ilabi na sa alam na fish mga kasyargaw. Ang dugang nga mga pagpahibalo, dugang na mga kasayuran alang na sa atong mga marine wildlife dina na sa kadagatan. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na ka Ma'am Rosemary Febra Halop Arreza. Salamat ma'am, maradyo na buntag kanimo din. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Surigao del Norte Board Member Cayetano Recabo may halin na sa kalibutan. May halin na sa laing kinabuhi mga kasyargaw o sa laing kalibutan mga kasyargaw. Si Board Member Cayetano Recabo mga kasyargaw, 53 anyos mga kasyargaw, tungod na sa cardiac arrest mga kasyargaw ni atong June 23 sa gabi 2021. Sumala pa mga kasyargaw sa mga doktor o ilabi na sa taga Surigao del Norte Provincial Hospital nga nahimutang dito na sa Placer mga kasyargaw. Tulo ka mga doktor ang naninguha nga ma-revive pa si Board Member Recabo hangtod na mga kasyargaw sa pagkaalas 11:45 ni atong June 23 mga kasyargaw. O sumala pa mga kasyargaw nga gideklara nga wala na kinabuhi kini hangtod sa mga last na mga minuto sa iyang kinabuhi mga kasyargaw. Sumala pa nga dead on arrival na si Board Member Recabo dihang hidangat na kini sa ospital dito na sa Badas. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok dini na sa itong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 update sa Tibok Caraga Region. Ang Caraga Region mga kasyargaw, aduna na kinatibok ang 20,316 mga kasyargaw nga total cases sa COVID-19 sa Tibok Caraga Region. 3,466 ni ini ang anaa gihapon sa isolation, samtang 16,247 na ang mga naka-recover, samtang ang nangamatay 603 na mga kasyargaw. Kagahapong adlaw 214 ka new confirmed COVID-19 positive cases ang gikaingon pa mga kasyargaw na dugang. Sumala pa sa maong report sa Surigao del Norte, tig-upat ang nadugang sa Alegria Placer, tig-tulo sa Claver og San Francisco, tig-duha sa Higakit og Taganaan, og tig-usa sa Dapa og sa Socorro. Samtang sa syudad sa Surigao, 5 ang naitala sa Washington, 4 sa San Juan, 2 sa Taft, tig-usa sa Kanlanipan na Bago Puktoy og sa Quezon
mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po Pakanyor family at pa-shoutout na din yung mama ko na si Nelia Pakanyor sa Abedra. Salamat po, Kuya G. Gikanakan na Jemuel Bensola. Salamat, Jemuel. Good morning, Maradyo na buntag. Samtang atong paminahon karon ang pahinumdom ni Pangulong Duterte sa pagpambakuna. Invite all our kababayans to be vaccinated at the earliest possible opportunity because this is the most, if not the only way, effective way to defeat COVID-19 pandemic. Let us all keep in mind that the vaccine will not only protect you from the virus, it will also protect your loved ones, especially the sick and elderly. Your participation in the Res Bakuna Kasangga ng Bida campaign is therefore key if we are to reopen our economy and reclaim our normal life. To the Filipino people, let me assure you that the government will continue to do its best to protect you until we overcome this health crisis together. Let us heal as one nation. Kapwa Pilipino, magpabakuna na po tayo. Okay na ang panawagan ni Pangulong Duterte, mga kasyargaw. Ilabi na sa pagpambakuna karon. Good morning po, Maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 47th Nutrition Month giselebrar sa National Nutrition Council, Caraga. Ang National Nutrition Council Caragas may celebrar, mga kasyargaw, sa 47th Nutrition Month nga adunay tema nga malnutrition patuloy na labanan first 1,000 days tutukan. Ang maong programa nagtumong nga mapalambo pa o lapad pa, mga kasyargaw, ang pagsabot, mga kasyargaw, sa kaimportante sa first 1,000 days sa kinabuhi o sa Philippine Plan sa action ingon nga framework, mga kasyargaw, aron na ma-address ang malnutrition. Tungod niini ang DOLE Surigao del Norte Provincial Office gidani ang tanang stakeholders, mga kasyargaw, sa Surigao del Norte nga magselebrar usab sa Nutrition Month, pinaagi na sa pagbitay sa mga streamers sa mga nagkadaiyang areas sa mga stakeholders niini. Mga latest updates karon diri na sa mga kasyargaw sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, Maradyo na buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 2 million doses sa bakuna miabot kagahapong adlaw. Miabot na sa nasod ang pinakabagong batch sa Sinovac vaccines, mga kasyargaw, kagahapong adlaw, June 24, 2021. 1.6 million doses para na sa national government, mga kasyargaw, og ipanghatag kini sa nagalain-laing bahin sa atong nasod, samtang ang 400,000 doses, mga kasyargaw, para na sa Manila LGU nga gipalit nila, mga kasyargaw, pinaagi na sa BioNTech, mga kasyargaw, o IBN Biotech. Ang dugang nga doses, mga kasyargaw, sugat mismo nila Department of Health Secretary Francisco Duque III, National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer and Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., Manila City Mayor Isko Moreno, mga kasyargaw, o Manila City Vice Mayor Dr. Hani Lacuna, mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa mga dugang na mga vaccines sa atong nasod Pilipinas. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kanhing Presidente Noynoy Aquino mihalin na usab sa kalibutan.
Mihalin na usab sa laing kalibutan mga kasyargaw si kanhing Pangulong Benigno Noynoy Aquino III mga kasyargaw kagahapong adlaw sa edad na 61. Di makatuig human ang iyang termino, sumala pa sa iyang pamilya. Ingon ni Aquino mga kasyargaw o gingon usab sa pamilya ni ini mga kasyargaw nga sa death certificate sa kanhing Pangulo nakalatid nga namatay kini tungod na sa renal disease secondary to diabetes mga kasyargaw alas 6:30 sa buntag mga kasyargaw. Netong Webes gi-report nga dala kini sa Capital Medical Center mga kasyargaw ang maong kanhing Pangulo nga si Noynoy Aquino mga kasyargaw. Giingon sa niaging mga tigpamaba sa pamilya Aquino o ilang friend nga si Deji Saitangco mga kasyargaw nga 3 ka beses sa usa ka semana mo pa ilalom sa dialysis ang kanhing Pangulo ingon nga pagpangandam sa iyang kidney transplant at sa namatay mga kasyargaw. No hospital pa kini netong Webes sa Capital Medical Center mga kasyargaw. Maong sa pagkakaroon mga kasyargaw si Presidente Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw may deklara nga ang June 24 hangtod na sa July 3, 2021 mga kasyargaw gikaingon nga period of national mourning in the Philippines mga kasyargaw tungod na sa pagkamatay ni kanhing Presidente Benigno Noynoy Aquino III mga kasyargaw. Ang sumala pa ni Presidential Spokesperson Harry Roque mga kasyargaw nga ilalom sa maong Proclamation number 1169 mga kasyargaw ang Philippine flag mamahimong half-mast mga kasyargaw sa tibuok nasod Pilipinas sugod kagahapong adlaw hangtod na sa July 3 mga kasyargaw. Mga latest updates karon kabahay na sa pagkamantay ni kanhing Presidente Noynoy Aquino. Good morning po, maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Salamat po sa inyong pagtutok. Din na sa tong programa, Siargao TV News. Salamat po mga kasyargao. Maradyaw na buntag sa tanan. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita karon. Oplan Bandilyo sa PNP pagagamiton alang na sa vaccination program campaign. Pagagamiton karon sa Philippine National Police kon PNP ang ilang Oplan Bandilyo aron ikampanya ang vaccination program sa panggamhanan kontra COVID-19. Kini sumala pa kang PNP Chief Police General Guillermo Eleazar mga kasyargao para na mas mapasaka pa ang kahibalo sa mga Pilipino may tungod na sa kaimportante sa pagpambakuna ilabi na sa banta sa Delta variant sa maong virus o sa COVID-19 virus. Gihimo na sa PNP Chief ang pamahayag sunod sa pasidaan ni Pangulong Rodrigo Duterte nga ipaaresto niya ang si Bisan Kinsa nga dili mo apil sa pagpangbakuna o dili mo sunod sa pagpangbakuna. Apan ginsista ni Eleazar nga suportado nila ang petisyon sa Justice Department may tungod na sa hiskutanan. Maong gisiguro ni ini nga walay mahitabong arestuhon sa mga dili magpabakuna mga kasyargao. Sa pagkakaroon, hingpit na nakig-alayon ang PNP sa Department of Health aron na mahunahunaan ang uban pang mga pamaagi kung unsaon pagdani sa katawhan ngadto na sa pagpabakuna mga kasyargao. Good morning, maradyo na buntag, mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagtutok. Dini na sa itong programa. Samtang sa laing bahin, ang COVID-19 updates nato sa tibuok nasod Pilipinas.
Ang tibuok nasod Pilipinas adunay 1,378,260 ka confirmed total COVID-19 cases. 6,043 ang nadugang kagahapong adlaw, maong 51,410 ang active cases karon. 1,302,814 ang nakarecover na, samtang 24,036 ang mga nangamatay na. Mga kasyargaw, mga latest updates karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, maradyo na buntag po kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa tong programa. Congratulations sa Sir Rudy Ilandag, Police Lieutenant Colonel Rudy Ilandag. Ilabi na nagtap na chair kini sa iyang graduation sa iyang course na sa kapulisan, sa mga kapulisan. Salamat Sir Rudy. Good morning, maradyo na buntag kanimo din na. Og salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Og sa atong mga viewers, commenters, reactors, good morning po. Good morning, Siargao. Ika na ka Ma'am Rosemary Halop Arreza. Salamat ma'am, good morning. O sa tanang viewers nato karon. Dini na lamang kukutob mga ka-Siargao. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angin nato masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga ka-Siargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisukamon. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maradyo na buntag kanatong tanan. Salamat, God bless. Happy Friday, happy weekend po kanatong tanan.